Yo, what's up guys? Maayong hapon guys. Balik na ko sa kuan sa ospital. So nagdakbag kay suway kog higda dito. Kay tawag-tawagon ta kapoy kay kuan. So akong hinayhay. Nara diri. Hinayhay na ako sa bata. Ang sa dagko nara dito gawas. Okay ra mo na niya. Dagko na kaning gagmay sa bata may atong gisipti. May lagdi mo wan ron kay matud-an nagmaayos kuan. Kabasa. So natay hapiton ron. Hapit ko sa mong trabahoan akong kauban ni hatag og tabang. Ginagmay. Dako na kay nang bisan ginagmay dako na kay na magtabang sa tambal sa kong bata o kanang mga resita niya. O mulahos po ko sa kuang manghod kay nasa po siya kuan na may tabang yapon. So adto na ko guys nya kita ta kung asa ko mag vlog. A few moments later. Buha nga buha nga guys, magkasaag-saag kita ngitag kwarta guys. Pirmirong iskina akong nasudlan. Pirmirong iskina nasudlan ako tiba. Sus, mintirihan man eh. Yahak, gas kadiloy no. Balik dek dali. Ikaduha, di gapon mao. May gani pag dias kaduha. Ni adto na jud-jud. Saag nga ni guys. So, nana ko diri sa kuang manghod. Sa huwat lang ko sa text akong asawa kung dunay sugo dito. Wala na schedule man guys. Usahay mo ato ni sir. Usa dire lang. Sana sir. Okay, suran ba? Kalayo nga nagre-restaurant sir, may bawal na din yung cancer, no? No photography, no video. I-rest na sir. Ayaw ka nag-rest na sir. Wala man gud nakakuan gud. One eternity later. Ay. Yo, what's up guys? Nagbiin anak ko diri sa kuan. Hospital naghaton na ko sa kuan sa padas kong usawa. Gikan ko sa kuan sa manghod balay. Naka awam taniyag mga nga kwarta igong magasto diri. Gasto-gasto nato sa mga pagkaon, tambal. O shout out sa tanang mga nagkuan. Idunol ako o sa mga nihatag sa Gcash. At salamat ninyo. Kulitan akong sikiyo guys. Bawal ko na mag-picture. Wala man ko na oh, tanawa ra ko ninyo. Siga ba niya akong screen? Wa man niyo, blanco ni sa taon mo rin. Picture rin na, oh. Video man eh. Pero dili ka kita og kit unta mo sa akong screen guys og nag-video ba gini og nag-picture ba ni. Nami sa amin res motor oh, ako ni dulit. Kita ba yung screen? Oh. Kita. Kita sa. Nakita sa. Mao na dia. Di pwede basta makitaan o makitaan ko. Pwede ko na. Usa mi lang na sila schedule gibutang. Pag upa na gibutang kay ganiha wa pa man na. Papilit-pilit sa bumbong. Kinahanglan nga
Di na tamalit, di ako magpadag pagkaon dito. Mga gamit. Yung layo kayo guys. Yung sa awam na. Palitan ng layog mga balay. Mauli niya magkuha gamit. Delikado ato. Kuha na niya kanang mga dinalian ay mga pareha ng tambal. Tambal eh. Sugo doktor niya. Yung takasaka eh. Sugo ang tigtunol niya. Dayon palito na to. Na to kung padangan to. Nga ka ng schedule diha. Usama na. Awa. Ano, mga gamit na sabot pagkaon. Kanang tambal lahi sa siguro na. So, din ako tason guys. Ares, wayan. Guni katog rin napita. Nita kung suko kaning ground floor ron. Nita kung dakong bago. Kita mo ano kung bago. Nandi mga sinina nga. Mugkuan. Sanina o kaning sanina o ano Kersunis. So nakutaso no akong vlog eh apoy kay yaw-yaw re way naminaw bungag na sa kong mga bulanan. So bye bye.